Matahom nga kamuntagon mga kapaglawom, atong isgutan ni ining adlaw maong atong morning devotional naguluhan ug usa ka pagsulay sa pagtuo. Ug atong teksto makita sa Hebrehanon 11 bersikulo 8 nga nag-ingon, tungod sa pagtuo si Abraham isugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon. Ug siya miadto sa walang lang may balo kung asa siya paingon. Gipili sa Dios si Abraham nga iyang mensahero nga magpasabot sa kahayag ngadto sa kalibutan. Miabot ang pulong sa Dios kaniya nga walay pag-ulog-ulog sa makadawat siya og dako nga sweldo sa dako nga pagdayeg sa kalibutanong dungog. Pahawa ka gikan sa imong yuta ug gikan sa imong kauban ug balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong gipakita kanimo. Makita sa Genesis 12 bersikulo 1. Maoy bala ang mensahe ngadto kang Abraham. Ituman ang matriarka, iyang gibiyaan ang iyang yuta, ang iyang balay, ang iyang paryente o ang tanang maanindot nga mga kauban nga nadugtong sa iyang sayo nga kinabuhi. Aron mahimo nga usa ka lumalakbay nga dumuluong. Makapatarungan unta si Abraham ug makapangutana sa mga katuyuan sa Dios nini. Apan iyang gipakita ang himpit nga pagsalig nga ang Dios maoy nagmando kaniya. Wala siya mangutana kung tambok ba ang yuta, maanindot ba ang nasod o iyang adtuan o ayahay ang iyang pagkabutang. Milakaw siya sumala sa gisugo sa Dios, mao kini ang leksyon alang kanato. Adunay mabutang sa maayong pangatundanan sa tanang mga butang niini nga kinabuhi. Apan ang Dios adunay bulaton alang kanila nga buhaton sa ubang dapit. Usa ka bulaton nga buhaton dili alang sa ilang mga parente o mga higala. Atong katungdanan gayud sa hayahay o ang mga paryente nga nagpalibot kanila, mga santa kanila. Sa pagpalambo gayud sa tarad sa kinaiya nga gusto gayud ipalambo sa Dios kanila. Apan nakita sa Dios nga ang paggili sa ilang katungdanan ug sa pagpadala kanila sa dapit nga ilahi na gayud ang ilang mga palibot maoy labing maayong dapit sa pagpalambo ug usa kaniya sa maghimaya kaniya. Kung magpahimutang kita sa atong mga kaugalingon ang tanan masayon ug ayahay, dili nato batyagon ang kinahanglanon sa pagsalig sa Dios sa matag wutlo. Ang Dios ang iyang pamaagi magdala ka nato ngadto sa mga katungdanan nga kinahanglan kita sa iyang tabang ug kusog. Ikaingon kang Abraham, nangita siya sa usa ka syudad kansang motutukod ug magbabuhat mao ang Dios. Mao man usab sa usa-usa kanato mga mapapanaw lang kita og mga dumuluong niining kalibutana. Nangita kita sa syudad nga gipangita ni Abraham kansang motutukod ug magbabuhat mao ang Dios. Mangampo ta mga kaigsunan. Heavenly Father, thank you for a wonderful day that given to us and also for the blessings that you showered upon us. Forgive our sins in Christ, dear Lord. Amen.